pagbaw ato sa ibutan atong presensya ngadto sa Ginoo. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak sa Espiritu Santo, amen. Ginoo, ining adlaw Lunes, ihalad mo kanimo. Nangamuyo sa kami kanimo, among langit sa mga at sugod din adlaw, among magdumduman na kami bulahan o mulipayon sa aragsaong kahilingan na ihatag nimo kanamo. Uno sa katapos o pinagman o kanunay ngayong paglawas. Ilikay kami sa mga disgrasya o sa panangmatang sa padaot. Ingon man, ang among tagsatagsa ng pamilya nga karon na hilayo ka namo. Kuno naon ta namo nga kilita na namong ipagbuhat nga magsubay sa imong maayong kabubuton. Ug alang sa kahimayaan sa imong ngalan. Amen. Sa ngalan sa Ama, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Exercise ta si atong leader si Dexter. Tukaran na ba? Kaya hamjang niyo. Ay, sa parang isa. Okay. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 5, 6, 7, 8.